Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 28, giuluhan og ang panahon sa pagkatibulaag, bahin 3. Ang atong teksto makita sa 1 Corinthians 14:40. Ang tanang mga butang pagahimuon sa paagi nga maligdong ug mahusay. Kapaglaom, ang pagdala og kausay gikan sa kalibog mao kadto ang gikinahanglan sa mga Adventista ni adtong tigpamulak o spring ni adtong 1843. Labing minos mao kadto ang hunahuna ni Joshua V. Himes. Tin-aw niyang nakita nga ang mga panitiko nga spiritualizers mao'y magadala sa pundok ngadto sa kalaglagan. Apan ang ilang pagkapanatisimo, dili lamang ang punto nga sa diin si Himes nalahi gikan sa spiritualizers. Siya usab dili muuyon kung ang panagna natuman ni atong October 1844. Sumala sa atong nakita sa sayupa, natuman na nga si Jesus miabot sa ilang mga kasing-kasing ni adtong October 22, 1844. O nga ang 2,300 kaadlaw sa tagna miabot sa iyang kahumanan o nga sila insakto bahin sa timing o mga panghitabo. Sa katapusan nakahukom si Himes nga ang Millerismo nasayop sa panahon apan husto unta sa nahitabo sa katapusan sa 300 days. Sa laing pagkasulti, walay tagna nga natuman ni adtong October 22, apan kinahanglan sila magapadayon sa pagdahom sa pagbalik ni Jesus diha sa mga panganod sa langit, sunod sa mga tuig sa gilalisan nga panahon. Sa proseso sa pag-abot sa katapusan, si Himes sa sayo nga bahin sa Nobyembre 1844, nagsugod na sa pagbiya kabahin sa pagsabot ni Miller sa mao nga tagna. Sa kadugayan, iya nang gigiyahan katong ana nga bahin sa iyang pundok sa pagbulag sa matagnaong pagsabot nga nakahatag og kusog ug punto sa ebanghelyo sa Millerites. Apan kadtong katapusan, dili tin-aw ngadto kang bisan kinsa sa tigpamulak sa 1845. Ang nahibaluan lamang ni Himes mao nga kinahanglan makaikya sila gikan sa bakak nga pagtulunan sa mga panatiko. Mausab ang sa mga kahadlok ang nagatud sa masakiton og nagakaluyang nga Miller ngadto sa kampo ni Himes sa ulahi nga bahin sa Abril 1845. Gidani ni Himes si Miller sa pag-uban kaniya sa komperensya nga gischedule ni adtong Abril 29 sa Albany, New York. Dito ang kadaghanang grupo sa Adventista gimugna nga daw managsama nga denominasyon nga adunay gibasihan nga doktrina o bag-o nga pamaagi sa pag-organisar nga mosunod sa mga prinsipyo uban sa linya sa mga kongregasyonalismo. Ang panghitabo dito sa Albany usa ka maayo nga butang tungod kay nakadala kini og kahusay gikan sa kaguliyang. Hinuon wala kini makatabang sa dihang nakigbulag sa mga pundok niini sa Millerismo gikan sa pagsabot sa mga tagna nga nakahimugso sa kahulugan sa ngalan sa Adventista. Ang nagpahiping nga problema mao nga ang ilang dakong motibo mao ang pagpatin-aw sa ilang kalihukan labot sa ilang gibatukan. Sila nahulog sa gahong sa pagbuhat nga teolohiya ilabi na batok sa ilang silingan. Ug uban ni ana moabot ang kapakyasan sa balanse. Magampo kita. Diyos ug mahigugmaon namo nga man sa langit, tabangi kami Ginoo sa pagtutok sa among mga mata sa imong pulong. Inay ngadto sa mga problema sa among mga silingan, samtang kami nagapanaw sa tibuok adlaw sa ngalan ni Jesus. Amen.